Hello guys, good morning vlog. Nataron kilid sa dalan kay magatang tao bus para sa kuano sa San Carlos kay natay itong mga importante kuyog ni Mrs. no, ni wife Aster. So maghuwat taron og bus sa Yuta para moadto na ta sa San Carlos. Sa bus, no? San Carlos, kuyog si ma'am. Guys, di ako yung mga bagong subscriber oh. Isa yung pangalan niyo bro? Norbin sir. Norbin oh. Dapat si Yan ayan. Salamat bro. Red now. Saan tayo shoutout ganito station? Advance Merry Christmas, 91.1 Red Kite Radio, Sweet FM, ang Radyo Bandera sa Toboso. Hey Brad. So guys, diyan na ta sa balay karon. Kining mo ni akong napalit gahapon, no? Gahapon karon ra ko nakakuan kay nakatulog ko. So mao ni among napalit gahapon, gipalit ni Mrs. Dali lang ha kung okayon. Kay wala na siya sweeto gid sa kaayo sa akong sizes. Oh murag igo gini nako, pero di lang sana ko ni Petron kay video man, pero akong ikuan sa akong liog sakto kaayo. Wrangler na siya. Wrangler dili ni sponsored kuan ha, pero Wrangler na siya. Nakauyon kay ko sa fitting aning karsonisa niya, giparisan pod sa akong favorite color. Wrangler lang gyapon no, Blue Eagle Nil. No. Unya pangkatulog, diya pa pangkatulog yang gipalit. Pangkatulog yellow. So color of the year. Bisan sa 2022. Yellow pajama. Para tawhay ba? Di na kinanglag habol. Okay kayo